magtagod ta guys. Bawa dia ay. Bawa dia. Bawa. Nah, betul. I got way. I shouldn't. Okay. Tapi sa dia. Kaya mo itong kuhaan ditong balde sa ubos, day. Huh? Kuha itong balde ito sa ubos ka. Man. Ito sa ubos. Ikaw, kuha ito ka. Mami. Lakaw ba? Kuha itong balde sa ubos. Mami. Magtago tag Ubud, guys. Kaya iba ka na tos itong mga manok, guys. Ama. Lakaw na ba? Lakaw, kuha ito ditong balde sa ubos ka. Lakaw na, nak. Kapayas. Yummy. Hugaw. Hugaw papaya? Kone? Hugaw papaya? Man, isa mame. Man, isa mame. May sunod sayang, oh. May sunod sayang. Score. Inganion ni siya, guys. Inganion ni siya, guys. Para makatipid tas tuktukon, guys. Tibid. Tibid guys, papa. Tibid. Inganion ni, guys. Mami. 60% daw ang kuan ani, guys. Mimi, oy. Mimi. Ang organic, guys. 40% ang commercial, guys. Di tipid kay, guys. Pero hago kay, guys. Ang ani, effort lang kita, guys. Mansang, Butang ito,